I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Patay na si Mary, nakabati ka? I made her jump. Og ang bogo, miambak usab hinungdan nga namatay siya. So wake up, Cesar. Kay bisan kanus dili na siya mahimong mo balik pa. Waylo na ang mga batignaong ni ining kalibutana. Shut up! Shut up! Asa ka? Cesar! Dili ko naman mahimong talitan! Cesar! Cesar! Cesar, don't you dare walk out on me! Cesar! Way kalinaw ilang pagpuyo kung ipadayon pa nilang ilang relasyon. Kaluoy sa akong anak. Naggapuso sa karelasyon nga sa sinugdanan pa lang. Nasayog kong dili yun ang taangay. Tingnan na ka! Don't walk out on me! Mahimo ba, Madeline? Gikapoy ko. Gusto ko mo pahuay. Not until we are settled. Settle! Settle sa mong huna-huna. Masitol na mong ibuhat. Madeline, you're a freak! Gamay ng isyo, ibudakon. Ang sama ka. Kalusa ka ba makaton sa pagpakahilom lang? Kasi makatinuod, no? Saba ka na kayong paminaon. Because I'm jealous! Nga dili angay! Kay matol di mo, dugay na siya patay, di ba? Then nagselos ko sa usa ka patay and that's more bullshit! Huh? Don't do this to me, Cesar! Don't! Madeline, Ano bang nahitabo manina to? How did it all begin? Dili tayo ngunini sa una, dili ba? We used to be happy. Way pakisa to palibot. Ang mahinungdanon nga malipayon ta. Kitang duha. Kanarang mahinungdanon nato kani ato, dili ba? But what happened, baby? Ganong naingon man ta niini. And it's making me crazy. Madeline. Please. Ibalik ta ang kanina tong relasyon. I miss us, baby. I miss you. Dili ko gusto yan eh. Dili ko gana mag-away ta. It makes me feel bad. I'm sorry. I love you. I'm sorry. I love you. I love you. Please. Please. Bring back the old you. Sasar nga akong gimahal. Come back to me, baby. Madeline, I'm sorry. I'm sorry. Asa ako. Like you used to do, baby. Make love to me, baby. Babe. Yes. Yes, baby. Me on top, baby. While you're whispering my name, and my name alone. Namugnaw naman ang giandam na kong pagkaon sa lamisa. Ibalik ko na lang ni Scalero, har mainit na lang unya. Wa pa mahibaw kung unsang oras sa mga naog tong duha human mag-away. Ay, kabatanunan. Kugasan ko na lang ning ubang gamitin sa kusina. Unya, kaligaw kong silhig sa gawas. Anamon ko niyang butang o tanaman ang atubangan ning among gipuy-an. Aron sa munindot nga tan-awon. Tanawan ako kinsa na.
Ay, ikapoy tingalis pagpaabot. Kailangan masabog ko kay nahunop mo ko sa buno na kong kamot. Sira ko nalagbalik din ko. Oh, regalo? May gamay nga regalo nga gibilin din ni tungod sa prutahan. Nakasuwat ini. To Cesar. Oy, Kagani na pa ba ninay? Kisa may nagkaton? nahwag yung kumsayo dong. Gibilin naman na tungod sa tumpultahan. It's a small box. You want me to open it for you, babe? Ako na. Oh, Ano na? Sing-sing? uy. Sure. Okay, sa mo hatag ni mo ni anak, babe, ha? It looks like a wedding ring. Oh, kadit lang. Musod sa ako sa banyo. Kadit. Kaihiyon ko. Nakailan ko nining maong wedding ring. Dili may yung masayop ko. Sa itsura pa lang nasayod ako kung kinsa ang tagyan ini. Akong tanahon sa ilawom nining sing-sing. Oh. Maukir. Nakulit din ang pitsa sa among kasal. Ang wedding ring ginamot ni Mary. Next time, ha? Ayaw na ihatag ni Cesar ang mga butang nga sama ni Adto. Nakasabot? Alang ka niya ang maong regalo. Bisa na. Dili ko gusto mo dawat siya og regalo gikan sa ubang tao. Ilabi pa kung wa ko makaila. What if gikan ka to sa mga babae nga nakagusto niya? O baka bayot? You know, dili ko gusto mailog si Cesar gikan ako. Wa ka ba na pagsalig sa inyong relasyon? What? Kung ako kang pagsalig sa akong anak, di ka magwatig insecurity madilin. Dako kog salig nga mahal ko ni Cesar. Pero wa ko'y pagsalig sa ubang mga babae nga buot mo ilog niya gikan ako. Kuptan mo man sa liog ang usa ka tawo. Kung buot yun ning mulighot, makabuhi ginigikan sa imong mga kamot. What do you mean? Nga naluok ng akong anak sa imong pagkupot niya. How dare you say that? Gisulti ko lang ako nakita, senyorita. And you think gituok na nako siya? No, nasayop ka. Wa nako tuk si Cesar. This is me loving your son. This is the way I show him my love. And this is the way I want it. Ug wa kay katungod nga mo kureher nako kay tiguang ka na og pinaangkan lang. Kahait yun mong dila, senyorita. Nalimot kang inahani sa laking imong gikarelasyon ang imong gikaatubang. I know. Ug among katabang. Senyorita, So know where you should stand. Sige na. Biyain na kami ni Cesar din. Ako din mo paabot niya nga mugawas gikan sa banyo. Sure. At tripitang tikwang. Baby! Baby, wa ka ba mamahuman? Hey, gusto ko mo gamit sa banyo. Baby! dili ikaw ang buot kong mamahimong umagad, madilin. Dili ang sama nimo ang naangay sa kong anak. Kinsa ka ang nakatunini din sa among kipuyan. Baby! Oh. Kaihiyo na kayo ko. Open the door na ba? Gusto ka makaihi ko diri? Sige Nga na pag ba? matagig Okay kayo na. nga gusto na unta na akong tarungon ang among relasyon ni Madeline. Usamo ka man sa kong nahuna, Mary. Ug karon kining sing-sing. Mary, ikaw ang nanag-iyan ini.
bugtong ikaw lang sab ang mahimo-muhimo ni ini. Ikaw gikakatong ako nakita ka ganina dito sa mall. Buhi ka ba yun? Uhuna-uhuna ko lang. Baby, ang Pero kining sing-sing. Usa ka dakong kamatuoran kini nga nagpamatuod nga buhi ka. Buhi ka, Mayre. Ug pangitaon ko ikaw. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!